Paps, nakoy pangutana nimo ba? Unsa man na? Matay ka tong mga chicks nga sigbalik-balik dito ba? Kipang lumay to nimo sila. Sige lumay oy, pataka ra taong ka. Naibog lang gid sila sa akong kagwapo. Sus, Ginoo ko. Isag-asa gyud nga anggil, Paps ba? Wala jud kay gwapo makita. Sus ninuya. Ay na lang kung si kalampag diha ah. Hilom na lang ba hilom? Hilom sa mong mata. Unya, nakunsam ta diri ah. Naunsa pa man day. Naglikay ta sila ha, di na ta magpundog balay kay samukan kayo sige ra silang pamisita. Ah! Hilasa sa buwang mo, murag kinsang gwapuha. Dalite, dalite, dalite. Buhay ko be. Asa naman po ko nimo dalhon toy? Patambalan di ka te. Kay bisan gilumay ka tong paploy ba? Unsa? Bataka ra man ka, unsay lumay? Imposible kayo. Ngaon naibog man kasi nga kapangit ato niya. Magsuroy, kagwapo ato niya, mura magitong si Daniel Padilla. Sus, gilumay di ka te. Confirm gyud na te. Pataka ra gyud ka bantoy ba? Wala lagi. Ay sus, tara te, tara te. Ah, sa muka jud ani ayaw ba? Yati nakautot ko. Tara te. Apo Jikoy. Apo Jikoy. Ani niya. Uy, Ay dong, unsa may ato dong? Anang gatambal mga gilumay no. Gilumay? Aw. Tanan sakit dong, akong matambalan. Dalite, dalite, dalite. Apo Jikoy, patambalan ako kuha te be. O sige sige. Pero wala man ka naibon imong ate kay dili gyud na maayo. Ah, binuang po na ni Bunny oy. Kami suguti sa akong ate. Wa kay bon i. Ya, tambalin na niya po Jikoy kay mulian eh. Nganong nakaingon man ka nga gilumay nitoy? Alangan na po Jikoy, nasa lalaki gikabuangan. Okay ro gwapo kayo. Asta pa jud pangita. Unsay pangit? Pataka ra man ka toy, uy, kagwapo ato. Patanawa daw ko ninyo sa naong sa laki. Diara po Jikoy yo. Jesus Ginoo ko, kilumay ko day ka. Tanawa, tama lagi ko te. Pataka ra man mo uy. Ah sige toy, panuulay mong ate diri toy kay atuang tambalan. Diri. Diri day, diri day. Amok jud ani uy. Jesus, kadako man day anay mong problema day oy. Bastos man kay ka. Di man god. Apo Jikoy, pagtawag ka man niya ba? Ay sige minanyak. Ay ay, sorry sorry. Nawa mo ko sa focus. Soy ka toy, manambalay ni. Mamubuso ra man siguro ni. Manambalay lagi nate. Nawala na siya sa focus. Ay sa bakay, magsugo na ta. Day, paliyog ko ani day. Ih! Saan man ako na? Kaon na para maayo ka. Ngi di ko oy. Bahala ka diha kaluod nimo. Ah, binuang man ni Apo Jikoy. Napa na kay virus diha ah. Bahala mo, di gini siya maayo. Tara toy, mangulit ta. Binuang maning iya ha. Sige, panglakaw mo. Sayang ang tambal.